mobisita si Pope Leo sa upat ka nasod sa Africa gikan Abril 13 hangtod 23 sumala sa pabalo sa Vatican aron ipakita ang prioridad sa simbahan sa kontinente o suportahan ang kalambuan samtang ipasiugda ang Catholic Muslim dialogue. Ang sa Papa mobisita usab sa Monaco sa Marso 28 o sa Spain gikan Hunyo 6 hangtod 12. Lakip ang Canary Island nga usa sa major nga entry point sa mga migrante paingon sa Europe. Sa Africa, iyang bisitahon ang Algeria, Angola, Equatorial Guinea o Cameroon. Si Pope Leo mao ang unang papa nga mobisita sa Algeria na kadaghanan Muslim ug pipila ka libo nga Catholic. Ana usab kini special nga koneksyon sa simbahan tungod kay si San Agustin sa ipugikan didto gilauman nga makadani siya og dagang tawo og moawhag sa mga leader sa kalibutan nga dugangan ang suporta sa kalambuan sa kontinente. Samtang ipakita ang kusog o kadasig sa simbahan sa Africa sa tibuok kalibutan. Ang maong pagbisita nagpadayon sa tradisyon sa mga Santo Papa nga mibisita sa Africa. Si Pope Francis kaniadto sa Democratic Republic of Congo o South Sudan kaniadtong 2023 samtang sa si Pope Benedict XVI o Pope John Paul II ang katapusang bibisita sa Angola, Cameroon o Equatorial Guinea kaniadto. Dugang pa nga gilauman usab nga bisita si Pope Leo sa Peru sa Nobyembre 2026 diin kaniadto siya nagserbisyo isip misyonaryo o obispo.